find a monkey. Hi guys, masong adlaw natang tanan. So ako pa dong dalis bay guys. Kay magtrabaho sila karon sa ta sila ngariin guys. Kay diyan na sila daris sa abuhan. Mag-flooring na sila. Lili ta guys. Alright. Ana. Okay. Wala ipatag ni Uyo. So kuan sa juta guys kay rong mo pantay mo level. Last na naman sa Dani guys. Mahumanir no. Mahumani. So, yan na guys. Agatang banggira. Tapos na siya. Alright. Natay banggira guys. Natay taguanan o kaldero dari. Di na makalamukat agnaong sa atang abuhan guys no. Dato atang abuhan. Pohon. Yan dari agatang banggira. Tanganas tang mga plato. Tugasan. Dari butanganan natas tang kalderong mga bulingan. Yes no. Ang taguan na to. Taguan ng kim-kim. Dus naman yun. Kuagzo tayo. Kuagzo ta. Kaya habag da na. Habag man na to dapit. Kuaan siya guys. Okay. Gibulit na ni mo na to. So gibulit na yung Papa Gabriel guys. Nagdari di ah. Itong dari. Kung di na siguro natang obserbahan, huwag mo bunag kagawan, huwag di na mas na magtuto. Delikado magod siya guys, huwag di siya mabulit. Kay magsigtuto ag tubig, lata agat ang kahoy. Okay. Saan mo na agkuan? Bulkasil? Milit na bulkasil. Nililita na guys, agatang kwarto. Ayan. Dahil guys. Nagkuwang na laman dari guys. Bintana na to. Gatang siras tang bintana pohon. So ano pa na itang tiguman guys. 1, 2, 3, 4 ka bintana guys. 5 di ay. Ito gamay na to to kwarto. Igo pa rin ito siminto guys. Hindi pa maikon kasako. 2, 4, 5. So di pa 5 kasako guys. Igo pa ni kadyo na to i-flooring sa tang lis abuhan. So dari na laman. Atong bintana pohon. Apod. Upat ka dyan kari mo'y gamay. Ikalima. Ha? Yes guys, gamay na lang magkuwang. Hapit na. Kaluis Ginoo. Thank you Lord. Thank you so much Lord. Nagyan na hinay-hinay. At saman ka Yahuwa? At saman ka? Uban-uban kanila? Uli ka dato ka. Balik ato mamakaw. Kay nahigibuhat to sila. Kalakaw. Kaya pa guys, kikut-kutan pa nila si Uyo. Para mapantay ag juta. Kay habag man. So, humanda ni guys. Humanda, flooring tanan. So, tanaw lang matadali nja guys. At alam maning balikan nja guys. So, mabalik ako dari nja guys. Kaya ito yung labhunan. Arang naghana ka adwo. Bukuhang mga labhunan nga puti. Uy, ala, balik. Yes, kim guys. Susunod. Laka dito ka. Kuya, panawrin na rin tubig. Kaya magtiwas ko sa labhunan. Dagay sa labhunan. Naroon naghana ka adwo. Ito mga puti ang ibaba. Daglang mga uniform. So, karon pa dyan na namalabhi. Kay das, sa itong adlaw, aga sa mga tubig. Perting hugawa man. Parang manglubog ha. So, karon na sa mga atubang ni guys. Tiwas lagi. So, video na ko na tuon dyan guys. Kay mang ngusot sa ko na sa mga labhunan. Mga puti. Banga-banga kay mga puti guys. A few moments later. At nahuman na sa kong laba guys. Hara na rin ipanghangir dari unja. Nga mga puti. Nahuman na sa kong laba. Tala day. Kaya mo video talas papakarjot. Ayun na. Kasi nahuman na sila dito. Ibutang sana yung mga basahan dana. Basa ko ito. Karo. Sige, una. Human mas kim-kim guys. Ay mapay paghumanag. Panglaba. Dahil nagabanhan ng gisilong kaning taligsik ganina. Ha? Dara ta agi di ah. Dara ko agi guys ya. Kalakaw dito agi. Pangsa ko dahil sa mong tubig. Kapag dyan dagang binabaran, pastilan. To ah. Kung mana po na tiwasan kayo wanay hay dyan.
Mana ba sila? Ay, dyan na guys. Nag-flooring na sila. Yan na. Flooring na sila guys. Nasyuyo. Unang yuyog ilaw sa banggera. Namahid si Kuya Gael dari guys og sulignom panghawid ba sa diha kuya? Panghawid diha ginoo ko. Baho jud bitaw, abot tus bay. Ang sulignom aw kana imong gipamahid baho. Pagkuan pagmas. Ay ka ba? Elia. Na guys, sugod na flooring sila siyo daris. Ilam sa bangira. Okay, and then dadto mana repet, jada rin pa na. Yun sana niya tigibasa? Dragi. Kuanan kay rong di makuag. Panghawid ba sa kuya ha? So ba sa pangkuan kay habag ra ba ginoo ko. Abay sa minto ba. Sabi diha sa minto lagi. Agad sa kadari dia. Minasa. Maigo na minasa pa dato. Di, magmasa gamay. Di guys, si Papa Gabriel raw si Yuyo wana tong isa kay wana tay kasweldo. Has kuya kinkin di ay. Kuya Gael nulignom. Hawid ya. Hawid. Wala bitawa. Amo ba? Ilawom. Pangunan la suyog mga ilawom guys kay may lisod. Kuutonon man. Okay. Okay, kaya dakag pala. Dakag sub. Yes, no? Kunin ako yun. Kato rin gamay. Kung gamay di ay. Makabugun man na. Paghinay ba dala ay ha? Kulbaan mo magtanong Kuya Gael. Ambak na di ala. Paghinay ha? Nang lihok ni mo ha? Bantay ka. Ang hawid umadyo. Ang hawid umadyo. Bau taga merkado man to. Bau ko ila. Na guys, nanulignom si Kuya Gael darga. Ipasulignuman naman ni, sulignuman ni Zagutro kaya na naman pinagputi-puti. Mo nang di makasuda nag mananap. Tunhok, ang aron ni kasudag tunhok guys. Mo nang giingana ni Kuya Gael na sulignuman. Kani makakat-kat na nagmatunhok. Tapos pikas bay nga wa masulignom may grabe gid tunhok guys. Arang daghana grabe pag ang mga abog-abog. Alright, ito na. Pag kami bibi kim-kim, nagban. Das isang pasahod. Seryoso Kuya Gael guys, ito ah. Bantay ha, kaya matuan imong mata ha. Awidan na kay habag-habag ra ba? Sulignom. Pangunsa. Kawas mga mananap. Patay sa mga Papa, dun ka tunhok. Diyan na po guys, mag-video ra ko unsa guys. Kaya ito po ko'y buhat ng dadto. Sana? Sana? Nira ka be? Ilia, nira ka day? Nira ka? Unsa man na ingan? Spider. Okay. Sama ni. Kanaan sa mana? Butterfly. Butterfly. Okay, anasa ka ha? Nira ka? Sama ni. Day? Sama ni. Ilia, nira ka? Ah! Okay. Hala, unsa naman ni? Ilia. Day. Hala, nakatugay, nag-akbo, ang uudza. Bi, balhin la, balhin. Uudza, dari ka, dali kasi babaw. Ang uudza guys, nakatug, unsa dari nag-akbo. Bi, nabisi mas mamadatos ko, bi. Dari ka, bi, dali, bi, sa ka, bi. Katugin taon siya guys, dari na nag-akbo, pastilan. Nabisi man taos mama, bi. Kaya pa ko gitiwas ng laba. Guys. Yung tao batang gamay. Ito man nagatong-atong sila flooring sila sa papa. Tugin tawag amang dalang gingging.
Tug sabi, mo ko tagtapos imong kuan bukton. Grabe. No ko Lord nga ni Jedi Lord. Nga ni Jedi guys, basta way mamaras. Kuan, na busy man ko. Kaya daghana maghang labhan. Tuwa to pag ganihang hayadin mga puti. Ito pa dirihang kusuhon to dadto. Ko. Sleep well my loves. Ito tawag mo palangga guys. Nag-akbo in town si Zadaris. Lantay. Ko. Nabisi man taon si mama datog lababi. Kung batihan haglabag guys. Labo ning taniag kalibutan. Darin taon siya nag-akbo. Patilan. Dadto pa man siya nagatong-atong las pa paning uli. Kapoy siguro siya dadto. Ang kaluoy. Pastilan Ginoo ko Lord. Nga ni gadya din yung bata guys nga nabitong uwa diha ag mama Ginoo ko di ko ka-imagine ang kaluoy kaazo tulog nak I love you Bibi Kim tug siya guys lamig ang katug ay man na guys na mana Florence Lasio Daris Banggera padung sa Abuhan. Alright. Andiyan na tanah mo tamakog. Kahit na. Pag simalibong nga katang kail. Yes na. So, then guys. Yan na. Anday sa guys ya. Pouring na show you. Okay ka adyo. Ang isang gaza din mag-flooring guys no. Muna guys see you guys magtrabaho na po sila sa Ijaha and kuhan sila sa Papa Gabriel na na ka nabitang umutrabaho si Papa Gabriel Ujunay patrabaho na po siya guys sa Ijaha o Ujunay sila trabaho sa Papa Gabriel dito and wala na pa trabaho na sa mga trabaho na po yuyo so yan aragod guys diskarte ba yes no kaya man tayo ipang suho. Okay. Ano guys, flooring na. Thank you Lord. Flooring na dyan taon. And, na yung manggira. Ito na pa yung mga lababo. Lalari. Sa katong nangutan na ugas amang CR. May CR dar sad guys. Agamang CR amang igawas. Amang igawas ag CR guys. Magpagama pa may yung TikTok. Ano guys. Hindi pa adyon bang yuyo. Adyon pang yuyo kuan. Diyan yung flooring. Okay, pas alright. Yes no. Oh. Mana. Nasa pagabi guys. Okay. Tulad to, pahuway. Naman na itang sulgi mo ng mandari. Panaman, gihuway siguro to, tulad to pahuway sa. Parang banga ba sa magsulignom guys, maghangad-hangad. Ang ambak na suya gail. Tilukon guys, tilukon. Mura lagi na nagnalaon pa. Yan ano. Okay, ito na guys. Na-flooringan na. Gateng. Ilam sa Banggera o padung sa Abuhan. Ito na guys. Pati ilam sa Abuhan. Wala po. Okay, flooringan na tanan guys. Kaloy sa Ginoo. Thank you Lord. Humanagayo daw flooring. Ha? Hi Daden. Oh. Oh. Tilok. Tilok ko sininto. Asa man na ibutang pa dito? Ha? Agad to gipilot na. Katong latos poste. Yes, tilok nag minasa. Tong dari bitong nga napahak. Ang pilot na day guys. Dari dia. Hawa na. Okay na. Yan na guys. Please. Okay na siya. Humana guys. Humana flooring. Humana po dagateng datos. Bangira.
Okay, human na guys sa flooring dari sa kusina. Okay, pas alright. Yes no. Okay, kwarto manapod. Salah manapod. So magpakubkob na lang tayo septic tank pohon. No. So human na sila suyo guys. And kano sa ang patrabaho suyo day pa? Kano sa patrabaho? Kano sa patrabaho suyo? Okay, so finish na guys. Finish flooring sa abuhan. So guys, to ana nahuman na gazud sila flooring. Thank you Lord. Salamat kaadyo kay nahuman na gazud. So aga man na pang tigumanda ni guys ang pangbintana o pang portahan. So manapay among tigumanda ni guys. Pohon. Hinahinay na patagtigom. Yes no, mag-arkansiya na punta. Mag-arkansiya na punta guys. Halay na rin butilyang kuya guys ang tinigom. So at least naman na. So ugma nami dato mang hinlo guys dito sa sud sa bahay. Kay mato hinloan ugma dato pang nilhigan and panggawas to mga kahoy-kahoy. That's all. To pang mga bibikim-kim to guys. So maro tayong video rong adlaw guys. Dangag. So maro tayong video karong adlaw guys. Nahuman nami dato og pa-flooring sa sud tanan na. Humanagazud, salamat sa Ginoo. Thank you Lord. Humanagazud Lord. So guys, lami jud kadtos pamati ug kanang ingan nang nahumana nanay nakita sa atong mga paningkamot. Salamat kaadto. Thank you. Ito pa siguro nang bilin natong siminto guys. Pati na patong punan si Japohon. Kaya na po tayo buhatin na to sa ud. Pon mga hibaw ra mo guys ug sa petong mga pangbuhatin na to. Ang importante bintana og portahan kay pwede na sa higdaan guys no. So guys, mara namang video karong adlaw. To na humanagazud og flooring tanan. Salamat kadto sa kay tas-an kay. Salamat kadto sa Ginoo kay wag gazud minija sagdi. Ija gazud mingi ubanan every day. Every night. So guys, ija gazud tang ubanan kanunay. Ija gazud tang giubanan kanunay sa tang mga ginagmayng plano sa kinabuhi. Guys no, mintras buhi pa ta guys na man gazud tay mga plano nga ginagmay. So mo nagiingan guys tanang plano nato sa tang kinabuhi at gazud nang itugyan nato sa kahitasan kasi janay mantigo dan amo pahalena. Og maajuban na og di kay og maaju na ipadadjon og di na maaju di na ipadadjon guys no. So mura na imong video rong adlaw guys. And salamat kanunay sa pag-uban na guys. God bless and amping mo kanunay guys ug asa man gani mo daning suok sa kalibutan. God bless na tang tanan. We'll love you and see you tomorrow guys sa mga another vlog. Bye. Di ko magsaba kay tug si Kim Kim. Bye guys. Amping mo tanan.